Mayong adlaw sa tanan, ako ay si Bobby ug welcome balik sa akong vlog. So karong adlaw ato iskutan ang usa ka tinuod nga isyu sa trabaho, ang negatibong empleyado. Kini sila ang mga kauban nato perminti. So reklamo, permi kasuko ug permi makapaloya sa energy sa trabahoan. Tara, ato ning iskutan og unsaon nato paglikay nga dili ta mahimong ingon ani. Sa usa ka opisina o pabrika, syempre, naagyod na yung mga tawo nga pirmi lang mareklamo. Reklamo sa trabaho, reklamo sa oras, o syempre, moreklamo sa sweldo. Bisan unsay ihatag, murag dili gihapon makontento. Ang problema ni mga higala, dili lang sila ang maapektuhan. Ang ilang negatibong energy, matakdan ang uban. Sahay ang usa ka team nga unta kusgan ug motivated makaluya tungod usa ka tawo nga puro lang reklamo. Ang negatibong empleyado unsahay wala kabantay nga ang ilang gipang buhat makadaot di ay sa teamwork og makapahinay sa operasyon. Kay sa trabaho, abilidad ang importante, attitude gayud ang pundasyon. Kung naa kay kasuko, reklamo, pwede man isulti pero dapat sa hustong pamaagi. Ang tinuod nga profesional kabalo mo handle sa problema nga dili mapataka og yaw-yaw og mangdaot sa uban. Usahay ang mga negatibong tawo mautong wala malipay sa ilang kaugalingon. Busa kung makita ta og ingon ana pas maayo nga ato silang sabton og tabangan. Dili lang awayon. Apan kung dili na gayud madala, piliya gihapon ang kalinaw kaysa ma-stress. Remember, kung gusto ka mulambo, ayaw pugni ang imong kaugalingon sa reklamo. Ang positibo nga tawo makita og solusyon. Ang negatibo, pirmi lang problema ang makita. Busa mga higala, kung naaman kay kauban nga negatibo, ayaw pod tuguti nga matakdan ka. Imbis nga mareklamo, pakita nga pwede gihapon ka magpuyo nga kalmado og produktibo. Sa tanan nga empleyado nga nagtrabaho para sa pamilya og kaugmaon, saludo ko ninyo. Padayon lang og likayi ang negatibong hunahuna kay mauna ang makapugong sa imong kalampusan. Salamat sa paglantaw, ayaw kalimot sa pag-like, nya share, follow para sa sunod nato nga inspirational nga vlog. Amping mo tanan og padayon sa pagpanarbaho.